Nasubuan ang kampiyon sa singing competition nga The Clash sa Kapuso Network. Mapasalamaton sa tanang misuporta sa iyahang journey sa maong kompetisyon. Aniya ang report. Hangtod karon daw sa di gihapon makatuo si Jessica Villarubin nga siya ang gideklara nga kampiyon sa Season 3 sa The Clash. Mapasalamaton pag-ayo ang dalaga nga lumad nga taga San Fernando, Cebu sa tanan nga misuporta kaniya. Sa finale sa programa ni atong Domingo, gikanta niya ang awit nga habang may buhay, haom sab kuno sa iyang istorya sa kinabuhi. Ako siyang gipili as a winning song kay murag makarelate man gud ko sa kanta nga kanang habang may buhay ba kanang lagi di kita mo give up lagi nga sa ako mga alagian, kung mga kalisod nga na-experience, rejection. Nabuntog ni Jessica ang tanang contender sa programa nga makabilib sab kaayo sa ilang gipakita nga performance. Nunot sa iyang kadaugan, makadawat si Jessica og 1 million pesos, brand new car, house and lot ug exclusive management contract sa Kapuso Network. Ubay-ubay ang gihan-ay alang kaniya nga angayang atangan sa iyang mga fans. Merry Christmas ka natong tanan. Hinaot nga atong Christmas kay magbalipayon, miski sa kalisod, kumpleto ang pamilya, di lang ta magkasakit. And sa katong mga nangandoy, ayaw lang yun mo give up sa inyong mga pangandoy, laban lang yun kinabuhi. Samtang karong gabi, atangi ang The Clash Christmas Special Pasko para sa lahat human sa 24 oras dinhi sa Kapuso Network. Hiusahon ang mga kanhi clashers, hosts o clash panel sa espesyal nga pasundayag sa lain-lain nga mga musical numbers. Halad kini sa All Original Singing Competition sa GMA Network nga bisan sa mga suliran, daghang rason gihapon aron kita magmalipayon. Nico Sereno, Balitang Bisdak.